maghatag ka ng kahimpitan niya kanina sa pagkakasya kauban nato. Amen. Wala nga ipabiling yun nato ang nato ang pagtuo naging kita gayon ani ang kalulay sa balay sa Dios. Mo kani ang ato ang pagkuanan, no? Muli ang ato ang itawag o kinabuhi at kita nangalagad sa Ginoo. O nang mangalagad dito sa Ginoo, mananintak na ato ang padayunon. Katong miaging Domingo nga di ang tinuod niya pagpangalagad sa Ginoo. O kani ang tinuod niya pagpangalagad sa Ginoo is the true service is the celebrate. To celebrate the Passover. Kanang ang tinuod nga pagpangalagad, mao kana ang pagsilibrar sa tinuod nga Passover. Nangalagad ta because of the Passover. Mao gyud na kanang tinuod nga ato ang buluhaton dia sa Ginoo. Mao kana ang ato agyang obserbahan pagabuhaton kanunay. Kung nga naman, mao ka na ang kabubuton sa Ginoo sa Bible, kaniadto pa, nga din mao ka na ang gisugo kang Moses. Nga din nga ang mga tao sa Ginoo, itagaan niya og promise nga maong yuta aron mag-observe yun. No? Mag-observe sa Ginoo. Kay sa diya nga din sila, nahiadto sa kabut ni Paraon, sulod sa 143 katuig. 143. Hindi ko masayop, no? Sila nag-amtos na din ni wala gyud adlaw nga ilang ipahulay ilang kagalingon. Muna ang Ginoo nagatag og pahulay. Kanang pahulay nga ihatag niya sa mga tao niya, iya pagawason una ang mga katawan niya diya sa Ginoo. Maninungdan nga din, kanang pahulay mo na ang panahon nga ialagad sa Ginoo. Dili na ingo ang pahulay nga gihatag sa ato para lang sa atong kagalingon. Kanang pahulay nga gihatag sa Ginoo sa tuwa para na sa iya, para pasalamatan nato ang Ginoo. Kung ato ning basahon ang tibok kasulatan sa gikan sa Old Testament sa New Testament, nagtudlo ni about kanang pagpangalagad sa Ginoo. Anong mga lagad man ta sa Ginoo kay adunay katapusan. Ug aduna po'y tapuso nato. Ang katapusan sa mga butang dis kalibutan moabot na mao na gingon ni Jesus Christ. Ni nagatag siya ganig ilanan. Ug ang tapuso nato ang ato ang buluhaton diha sa Ginoo nga atong gihago. Kanang ang Hebrews nag-ingon, be ye steadfast and unmovable. Unmovable. Always abounding in the work of the Lord, that your labor is not in vain in the Lord. Nga ang imo adang paghago diya sa Ginoo dili makawang. Wala barog yun mo. Kunya magmadagayaon mo sa bulaton sa Ginoo. Kaysa inyo nang nasairan nga ang inyo din paghago dili na makawang. Totoo ba mo nga di makawang yung pagsimba? Wala nga importante gayon nga din kita bubarog. Unmovable. Kan hindi mo tarog. Kaya giprapisi man gud sa pulong sa Ginoo nga di rubiya man gud ang mga tao. Kaya may mo ning abomination. Dili nato na malalis. Kaya kung dili ta magbantay, kung dili ta gayrad sa pulong sa Ginoo, kung di mulid ang Ginoo nato, muadto gyud ta sa itawag og pagkabugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo. Laayon jud ta. Mo bitaw nang ningon kung dili niya pamupa ng panahon, walay maluwas. Pero alang sa iyang mga pinili, iyang gipamupa ng panahon. Kung ikaw pinili sa Ginoo, para nimo gubo na ang panahon. Pero kung imong isipon nga taas pa ang panahon, so therefore dili ka pinili sa Ginoo.
Nga naman, kay alang sa pinili sa Ginoo iyang pamugan kay kung dili niya pamugan wala gyud unod nga maluwas kung ni Jesus Christ. So therefore, nangalagad ta sa Ginoo. Ang atong pagpangalagad may tungod sa atong kinabuhi. Kanang kinabuhi nga eternal life. Kinabuhi nga wala katapusan ba? Di ba? Unsay giingon sa libro ni Juan, ni Jesus Christ, gisulat ni Juan sa John 3:16. Kami memorize mo ana, di ba? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Kanang gingon should not perish, dili ka malaglag ba? Di ka mamatay, di ka mawala, makabaton kay no kinabuhi nga walay katapusan. Kung mutuo ka, wala nakalagad ka kay nituo ta sa Ginoo. Nga makabaton ta everlasting life. Ya kung namatay ka, mabitang gingon ni Apostol Pablo ang nangalagad sa Ginoo sama na sa usa ka magdudula. Mo nagiingon ni Apostol Pablo nga naglumbat ta sa dagan sa kinabuhi. Kinabuhi atong gilumbaan dili kamatayon. Alkansi kay ta nga buhi ta kung ang atong mga kaubanan nangamatay na sa ato pa oras sila ni daog. Ya kung di ta mamatay awag gyud tay kadaugan. Kaya nga naman ang gilumbaan nila kamatayon man. Nakauna man sila. Mabitan ako sa ako musulti ko sa inyo sa tinuod lang. Hapit man ko mo balik ha. Ginoo. Mabitan na nga nakaingon gyud sa Ginoo Lord nga masulti man ako ni. Because kay naisulat man gud sa sige na kung basa eternal life lagi ang gihatag sa Ginoo nato. Unya ang Ginoo nagakare nato aron dili ta mawala. Abi nimo si Moses ang prayer niya nagangyo siya sa mga Israel nga dili unta niya i-reason ang mga tao nga ayaw iris sa Ginoo ang tao ayaw iris. Kay mairis gani ng tao manang mawala diri sa kalibutan. Mo bitaw na kanunay si Moses nagpray sa mga tao na bisan pag ang Ginoo nasuko sa mga tao kani adto mo tong nagampo si Moses ang iyang prayer niingon siya kay ningon man gud ang Ginoo sa iyang naglagot ko sa mga tao akong laglago na sila mo tong ningon si Moses. Mo gani imong hinungdan nga imong ipagawas sa Ehipto. Kay aron sila mga lagad nimo, karon imo hinung silang patyon. Bisan sa ilang pagkadawtan og kalagutan nimo, imo silang gipagawas kay ngano man. Gipramisa nimo si Abraham, si Isaac ug si Jacob, nga tagaan sila og yuta, nya karon imo hinung pamatyon kay nasuko man gud ang Ginoo. Sa diyang nagbasa ko, nasuko man gud ang Ginoo sa mga tao sa Ginoo. Nga pagpagawa sa mga tao sa Ginoo, gidala sa wilderness, pagbulbulan man gyapon. Disobedient lang gyapon. Ito hinungdan nga din. Naglibot-libot sila sa wilderness 40 years. 40 years sila dito rin sila. Pero ang Ginoo nag-supply, wala gud sila gibuhat, wala sila gitanom, wala sila nagdaro, wala sila mga gibuhat nga kabtangan. Ang Ginoo lang nagbuot sila, gipakaon sila og mga mana, mga buntog, muabot lang diha, apa sila balaod nga kanang mana nga inyong panghaon. Ayaw ninyo pasubray kayo. Mga lata lang gyapon na. Mao na ang gitawag wilderness nga ang Ginoo naga-protektar sa ila ug naga-support. Unya dito dapit at kung panahon na to, gulbulan ng gyapon sila. Wala ko imong basahon ang pulong sa Ginoo kanang wilderness. Wala ang gitawag og spiritual kanang giingon sa Ginoo nga sa Revelation nga ang babae sa diha nga manganak na kanang maluwas na ba siya ba sa kasakit manganak na siya giandaman siya og lugar ngadto sa wilderness sa diha nga mga tao magkuantod ang gitawag og accuser ipakanaog na nga waylain siyang i-accuse na po iyahang lutoson ang katong babae nga talianak ing pa sa Revelation
Pero ang talianak na babae nga hapit na maluwas, iyang isip ti daan. Walay gitawag og kanang spiritual wilderness ingon pa sa Bible sa Revelation na ginaa. Wabita na nangalagad ta sa Ginoo kay tungod sa atong kinabuhi. Naglumbat ta sa dagan sa kinabuhi dili sa kamatayon, dili ni paunahay og kamatay. Wabita na nangalagad ta sa Ginoo aron dili ta malaglag kung mutuo ta niya but have everlasting life. Moni nga mga lagad ta sa iyaha aron sa ulahi kay doon na may ending, doon na finishing. Ang ending sa tanan butang o ang finishing sa tanan natong bulaton. Kinahanglan tapuson yun nato. Kay ang makahumanan, ang makalahuta, ang maka-overcome, ora may makadawat aning eternal life. Kinatong life nga gialagaran, mao kani ang atong serbisyo diha sa Ginoo. Mo ning hapit na pud ang panahon niya ni ako muingon ko ninyo nga bala mga tao di mo to basta ko nangalagad bisa pag ang ginang pagtanaw na ko normal natural lang kanang okay lang ako ang pagtagad sila pero sa akong kasing-kasing nagapray ko sa Ginoo nga abot anang life nga kung dialagaran nga gitawag na ko ni-apel ko sa lumba sa dagan sa kinabuhi. Mabitan na ningon si Apostol Pablo, siguruhan ninyo ang inyong pagkatinawag. Dili man tanang tao, although tanang tao tinawag, pero juter yung piliyon nga mao kadto lang gitawag og naningkamot jud nga siya pinili sa Ginoo. Mao na ang iyang gingon din sa pulong sa Ginoo. Wala nga atong hisgutan ning pagpangalaga diya sa Ginoo. Ingon pa sa Exodus sa panahon ni Moses nga matod pa diri i-celebrate daw ang Passover. Kanang Passover mao man gud ang tinuod nga pagpangalagad diya sa Ginoo. Sa Exodus chapter 12 verse 23 to 29. For the Lord will pass through to smite the Egyptian, and when he set the blood upon the lintel and on the two side posts, the Lord will pass over the door and will not suffer the destroyer to come in unto your houses to smite you. Matod pa niya. Ang Ginoo daw sa diya nga muagi daw siya dito sa iyang ismit kanang lamyo niya ang mga Egyptian ha. Uto niya. Kanya sa diya nga makita niya ang blood diya sa lintel kanang bimba na bimba ng mga gibutangag atok para makaatop ka na ang ginay lintel or beam. And on the two side of post nga doon naman ginay poste ng door mo na gitawag og door jump. Kay mo man ang uso nga pagbuhat nila sa balay nagay door nagay gunitanan sa door niya post ang gitawag dito. Nga matod pa niya kumuagi siya. The Lord will pass over the door and will not suffer the destroyer to come into your houses to smite you. Ang Ginoo daw sa diya moagi siya aron laglago niya ang mga Ehiptohanon. Unya kung makita niya ang dugo diya sa inyohang beam ug sa poste sa inyong portahan, dili tugutan sa Ginoo ang destroyer. Kaya ang Ginoo nagpadala og destroyer. The last tunglo ngadto sa Ehiptohanon. Napulo ra ba na katunglo? Ang last tunglo niya pag moagi gani ng tunglo sa ilaha, manang giingon sa balay lang ha, musulod na siya. Nya di na sila musulod sa balay nga naay dugo. Kay gisugo man gud siya ni Moses nga ingna na sila kang last nga di buhian or ipakita ang gawon sa Ginoo. Ingon siya pag ihaw mo, unya sa diya nga mag-ihaw mo kanang dugo anang inyong giihaw. Ipahid ang dugo sa portahan aron di mo agi ang destroyer nga gisugo sa Ginoo kay iya kung laglagon ang mga Ehiptohanon. Unya kay ang mga Israelite tuaman sa Egypt, mo tong gisultihan sila ni Moses. Ang mga Ehiptohanon wala kay kining pulong alang man lang ni sa mga iya sa Ginoo. Unya sa diya nga diin moagi daw dili niya tugutan mo suffer ang mga tao nga iya sa Ginoo.
nga dili niya tugutan ang destroyer nga muinter sa mga matagbalay nga adunay mga dugo. Muna yang ging kini usay mong mahibaw-an ni balaod ni atong unang panahon. Karon spiritually una na po ang gibuhat ni Jesus Christ. Nagpaihaw sila og karnero atong una, karon giihaw po si Jesus Christ as a karnero. Ya kung makita gani na ang dugo naa sa inyong kasing-kasing nga matud pa sa explain o kanang gi-explicar ang Bible o gi-explain sa Bible nga gihugasan ta sa dugo. Kanang dili mo sulod ang destroyer nimo. Labi na kung takos ka, dili ka maluya, di ka magkasakit, o dili ka mamatay. Ingon pa niya Apostol Pablo. Muna inungdal nga matod pa niya, ako wag ko nalipay sa inyong pagtapok. Kung dili, nag-uuli noon si Apostol Pablo. Kaya nga naman, muad tumangod sa balay sa Ginoo, dili takos mo na hinungdan daw ko noon, nangamatay, nangasakit. Huwag nangaluya, luya na kayo, ganang usahay. Dili na ganahan sa iyang lawas, kaya naluya. Abi nung kinatong lawas mo, kinatong life mo, it's like, kanang bulak ba? Ang bulak, pagkita lang na, pero malaos na. Ang dahon, magpakita na, pero malaos yun na. Inguna na gud ang atong life. Tanang tao, malaos. Wala si Kristo ni Anhe, ang Ginoo, naghatag ayo og way, nga aron di ka malaos. Nga ang pulong sa Ginoo di jud malaos. Muna ka na si Jesus Christ, gisimbolo po na nga din siya usa ka karnero. Siya maang kanang ato ang gitawag Passover lang, nga giihaw ba. Muna itong una, ingon pa sa verse 24. And ye shall observe these things for an ordinance to thee and to thy sons forever. O matod karon kita forever ni. Kung kita mga lagad, kung join ta mo nang kung yung apel ta o forever ning ordinance sa Ginoo ha. Nga matod pa, and ye shall observe these things for an ordinance. Unsa man ning butangan ni? Sa verse 25, and it shall come to pass when ye be come to the land which the Lord will give you, according as He hath promised, that ye shall keep this service. Mo ni ang service yun, ang pagpangalagad. Kung saan ang pagpangalagad, and it shall come to pass when your children shall see unto you what mean ye by this service. Kung saan meaning anong servisyo ha, pangutanan na, o kasi ngutanan mo, mamanigingon niya. Sa verse 27 tubag, that ye shall say, it is the sacrifice of the Lord's Passover, who passed over the houses of the children of Israel in Egypt, when he smote the Egyptian and delivered our houses, and the people bowed the head and worship. Wala niya ang iyang dingon. Nga kining service mo kaniang sacrifice of the Lord Passover. Mo nang giingon nga gi-speaker final naman guni ato mga pulong nga ato abi nyo sa tinuod lang. Ibalik-balik na ni. Dinaan naman ta sa ending sa pamakong ihatag sa inyo nga mga paminawan ninyo nga lahi. Great Tribulation na naman na. Mo bitaw nang naay Great Tribulation mo nang natay buhaton sa buhaton nato sa panahon sa Great Tribulation. Mo nang kinahanglan mabatunan nato ng gitawag changes of our life aron di na ta mahadlok kana. Mo ni ang ato ang pagpangalagad ato insiguro mo ni yang gingon atong unang panahon. Nga ang tunay nga service is to celebrate the Passover. Unsa man ang Passover? Sa ilaha nangutana ang mga tao unsay meaning sa service. Kanang Passover mao niya sa verse 28, and the children of Israel went away and did as the Lord had commanded Moses and Aaron. So did they. Giingon niya sa 29, and it come to pass that at midnight, the Lord smote all the firstborn of the land of Egypt, from the firstborn of Pharaoh that sat on his throne, and to the firstborn of the captives that was in the dungeons, all the firstborn of cattle. Mana yang gingon tanan daw kuno, naglagon daw katong mga firstborn ni Pharaoh.
Kanya maapil to sila kung wala pa to sila nagsilibrar. Kay katog yung tunglo para ra gito kang pero aron makakita ang mga iya sa Ginoo nga mas powerful ang Ginoo nga mo'y kanang ilang Dios gani mo'y tag-iya nila. Mo man ang gitawag mga people of God sila nya na sila Dios ni Abraham ni Isaac nga wa naman ang Ginoo nila nagamit. Kay nga naman tuan naman sila sa Egypt. Mo to ang Ginoo nagpakita nga kaya niyang laglagon. Pinaagi sa iyang gahom katong gibuhat sa Ginoo para lang gito sa mga Israelites nga makaila sila kanang Dios ni Abraham nga giingon ni Moses. Powerful na. Muna nga din gipagawa sila aron nga matod pa nila gitawag og dili na sila magantos ba. Muna nga obserbahan yun nila ng service kanang Passover nga ang Passover nga ang last gayod nga power sa Ginoo may bawaan nila nga din nilabay lang sa ilaha. So may nilabay over sa unahan. O kaklaro na mo ng Passover nga ang tunglo sa Ginoo sa mga tao nilabay sa ilaha. Kaya nga naman doon ay dugo. Sila na namatay. Kung saan nakitang mga Kristohanon karon? Si Jesus Christ giihaw as a Passover. Kunya katong dugo niya, wanang giyong kumutuo ka, nga gikaw giugasan sa blood ni Jesus Christ. Kung mutuo lang ka, mulabay lang ang destroyer. Dili mo sulod, dili ka mamatay. Mabitanan na gitawag og firstborn o Church of the Firstborn. Anang firstborn sa tanang tao, ikaw una na tao. Sa imong kabayan, ikaw kaya una na tao sa inyong balay. Basig dili ka ang firstborn. Ngayon ko sigurado kung papa dili firstborn, kay papa na ko na. Ang buot pasabot din the Church of the Firstborn. Kanang gingon sa Hebrehanon nga nakita niya, gingon ni Moses, nga imbes na hadlok si Moses sa uling adlaw, but matod pa ni Moses, you are in the Mount of Zion. Nga gilibutan mo og manulunda. And you are the Church of the Firstborn. Kay kamo manggod ang gitawag og iglesia nga una yung natao. Mga born again first. Diya sa Ginoo mo nang dili ta makaingon ang akong papa may firstborn, akong anak may firstborn. Ang tanan nga bago diya sa Ginoo. Ang una nga bago. Mabito na kinsa may una na bago nato diri. Na bago na kamo. Aron matawag mo is the Church of the Firstborn. Although kita church, mga iglesia, ang tanang mga Kristohano, mga iglesia na sa Ginoo, ang pangutana ba, sila ba ang mga firstborn? Church. Muna yung gingon din the firstborn of the Egypt, gilaglag sa Ginoo. Unya, wala maapil ang firstborn sa mga Israelite because of the blood. Nga ilang gipa ihaw ni Moses, pag-ihaw mo, pangakong mo diya, unya ang dugo, ipahidin nyo dito sa inyong purtahan. Karon mo agi lang ang destroyer. Muna nga kung ikaw tinuod nga Kristohanon, nga giugasan sa dugo sa Ginoo, mulabay lang sa imong destroyer. Mo nang bot pasabot nga sigurado yung dili gyud ka mamatay kay mulabay man lang. Dili man daw tugutan. Sa Ginoo mismo siya nagpadala ang tunglo dito sa ila. Dili mo tugot ang Ginoo, musulod ang destroyer nimo. Abi nimo ang kawatan ningon si Jesus Christ sa John chapter 10 verse 10 man siguro. The devil is come to kill, to steal, and to destroy. Laglagon ka, maut-ut ka ba nga, mahimog yung kang walang-wala, mapubri. Bisag dato ka, mahimog kang walang-wala, hinigabot sa, kung sa igingon sa Ginoo, kanang gira, ut-ut mo yung ka na. Labi na ka ng marking. Pero kung dili ka iya sa Ginoo, kanang wag yung kay knowledge, wag yung kay pulong, okay lang sa imo, magpamarka ka. Antod, moabot ang time, nga din ang Ginoo manimalos, awa naging kay mahimo. Pero karon kay nakabalok at pulong sa Ginoo, kunang usa ka gitawag og great tribulation para sa mga nagkailag Ginoo. Mawita na ang importante nga din ang tinuod natong serbisyo na atong isilibrar.
karon para aron magsilibrar ta ang Passover ni nga din kita atong una wata kaloy sa Ginoo ingon sa 1 Peter. Wata kaloy sa Ginoo pero karon gikaloy-an nata sa Ginoo. Iyan natang gipagawas dito sa kangit-ngit adto sa marvelous life kanang matahong gid nga kanang light ba. Nya kanang light ingon sa Ginoo was life. Mo na atong kinabuhi. O bitaw nang ningon siya, I am the way, the truth, and the life. Dili ingon. Ang opposite ko ana, I am the way, the life, and death. O mo ko'y giingon. Bakak o ang kamatayon. Ang giingon niya, the truth and life. O nang giingon, diya kang Jesus Christ, aron mo adto ta sa amahan. Siya ang dalan, kamaturan o kinabuhi. O na kinatong pagpangalaga, dili ni may tungo sa kamatayon. Ay kung may tungod lang sa kamatayon, may padinan sa mga lagad ako makaingon ko kung may tungod lang sa kamatayon, mga lagad pa mo sa Ginoo, namatay man ta taway. Unsa may mo makuha bisa Ginoo kung miingon man lang ka mamatay ta? Unsa may pulos sa Ginoo? Unsa may ato ang gipaningkamutan niya sa Ginoo kung mamatay man lang ta, magkasakit man lang ta, o problema man lang ta. Labi na kung moabot ning dakong great revelation nga wala pa gyud ni nahitabo sukat pagtukod sa kalibutan mahitabo. Unsa man ato makuha ana? Mo bitan na nay pangutana sa malakay unsay makuha nato sa pagpangalagad sa Ginoo? Ang pagpangalaga daw sa Ginoo kagulanan man. Manang wanit ta dinhi nangalagad sa Ginoo morning man ni kanang gibadlong man gud sa kalipayan ng kalibutan. Ang gusto gyud sa Ginoo is kanang ayaw mo paglipay-lipay diri kay ang tanang kalipay diri sa kalibutan makalumos man sa imong pagtuo sa Ginoo nga ang Ginoo gayon mo itagiya sa imong kinabuhi. Unya kanang pagtagiya sa imong kinabuhi ang Ginoo mo care gud nimo. Naga-prepare siya, panalikod siya nimo aron dili ka mo adto sa gitawag og trouble. Wanang ningon ang pulong din sa Biblia nga lit not be trouble. Yang tao ta kay man-trouble man ta. Because kay wala man ang Ginoo nagbantay nato. Wala na yung mga pulong nagingon, casting all your care upon Him, kay nga naman, for He will care it for you, siya mo yung care ni mo sa tanan. Pero although, kanang gingon nga morning ni, kanang gingon ni Solomon, mas maayo pang muadto ka sa balay sa mga nag-mourn, kaysa mga nagakalipay. Maayo pang muadto ka sa nagbangotan o kay ngadto sa mga nagpista. Mo gingon mo na nga atong pagpangalagad morning mo nang nungdan ng mga tao di gusto mangalagad sa Ginoo kay morning good na. Unya gingon ni Jesus Christ ang primero niyang wali kanang gitawag og beatitudes. Blessed are the mourn ano man for they shall inherit the kingdom of God. Gulaan daw katong nagmagulanon kay sila maka-inherit. Ug labaw sa tanan ninyo pa ni Lucas ug ni Marcos, blessed are the mourn for they shall be comforted. I-comfort na siya puhon kanang mga nagmagulanon. Mo na nga kung naasa imong hunahuna nga kung mga lagad ka sa Ginoo gipugnan ka sa tanang kalipayan because ang Ginoo gayud nag-care nimo. Kaya mo nang giingon dito sa Bible, gika pa sa taguangkan sa imong inahang gipili ka na daan. Mo na nga ayaw gid pagbuot sa Ginoo, kaya ang Ginoo mo ay magbuot nimo. Mo bitaw na nga din ang pulong sa Ginoo mo ni atong kahayag suga na din samtang na atas kalibutan maglakaw ta sa kahayag sa tudlo sa Ginoo. Mo ni ang ato ang isilibrar ka ng Passover. Ingon pa sa 2 Chronicles sa chapter 2 o sa 2 Chronicles sa chapter 35 sa verse 1 niya ambag ta sa verse 6 antod sa 10 and 11. Atong unang panahon,
doon ay hari dito sa Israel, giingan siya nga mo si Hosea. Nga matod pa niya, moreover, Hosea keep a Passover unto the Lord in Jerusalem, and they killed the Passover on the 14th day of the first month. Ambag ta sa verse 6. So he killed the Passover, and sanctify yourself, and prepare your brethren, that they may do according to the word of the Lord by the hand of Moses. So kaning mga sugo ni Moses, ordinance hantod sa panahon sa mga hari sa Israel, ila paninggip pabuhat yun kanang Passover, magpatay yun o Passover, unya magbalaan sila sa ilang kagalingon o pandamon tanang mga kaigsuunan, that they may do according to the word of the Lord by the hand of Moses. Nga ilang buhaton ang tanan mga sugo, sumala sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa mga kamot ni Moses mo unay gibuhat kanang Passover, about anang Passover sacrifice. Sa verse 10, so the service was prepared, and the priests stood in their place, and the Levites in their courses, according to their king's commandment. Verse 11, and they killed the Passover, and the priests sprinkled the blood from their hand, and the Levites played them. O, gibuhat dahil sa mga Levites. Sabi niyo mo, ang history dire, ako ninyo nabasahan. Sa diya nga magsimba sila, mag-iyaw na sila. Once a year lang, nga dunay kwaon sila, kabalo naman siguro matong pagsimba itong unang panahon, ha? Kanang yung divine worship sa Ginoo, divine service nga din kanang Passover sacrifice, kay di naman mo aging kamatayon kundi pinaagi naman to silang sala nga itagaan sila balaod nga sa usa ka tuig maghalad sila para sa sala nila. Unya kanang matag Sabat do na sila mga paghalad, pero kanang dugo isabwag na sila sa kilid sa simbahan. Sign na nga din kanang blood kuno mo kana ang power sa Ginoo dito sa ilaha. Unya doon ay moabot ang panahon niya. Ang uno di lang kaunon niya na moabot nga panahon nga gibutang nila ay nga maghalad sila dito sa Holy of Holies Diyon, nga magkuha sila lagamay nga bahin sa atay, bahin sa kasing-kasing, ilang danon dito sa sulod. Yang nga katong bahin ato nga bahin sa atay, nga bahin sa kanang tawag nila nga gisugo ato, nakalimot na lang ko kung basta na ako nahibaw nga gamay tuhaan nila gunod kung iban. Yan danon nila dito sa Holy of Holies. Unya kadto sa Holy of Holies, mahilis lang to sa gawon sa Ginoo. Mawit atong kirubin nga gisugo sa ila karon ang Egyptian nagimbento ba katong kirubin nga gibuhat nila puro gold gani. Doon na dito is supply nga kanang light. Doon na gigamit ang Egypt. No, nakita na ko sa YouTube kung tinuod ba to, basta ilang gigamit na ilang kwan dito sa ipabuhat sa Ginoo. Muna ang usa ka butang na din ang ilahang ginabuhat sa diya mag-service sila ang Passover Diyon. Kanang gitawag og isantify ang ilang kaugalingon. Kay ngano man naghimo sila og kanang gitawag og pagpangalagad sa Ginoo. Mao kani si Hosea atong unang panahon, kay sa panahon ni King David hantod ni Solomon ang mga hari nagsunod sa ila, wala na gyud kay ila Ginoo. Niabot ang panahon nga si King Hosea nakailag Ginoo, iyang gibuhat mo nang nabalik na punto sa panahon nga din ang ilahang mga pagpangalagad nga sila gihan sa Ginoo. Mo na inungdan nga nahinumdom kining Second Chronicles mga sulat, kini si Hosea ang nagbuhat pag-usab nga nagkeep siya sa Passover. Kaya nga naman kanang Passover mao man gud na gyud ang service, ordinance gyud na. Muna sa panahon ni Joshua, sa chapter 1, ingon pa ni Joshua, sa diya nga siya mo'y nagsulod kang Moses. Namatod pa niya sa verse 7 to 8, ingon pa niya, only be thou strong and be very courageous,
that thou mayest observe to do according to all the law, which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whithersoever thou goest. Verse 8. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Mo gunya gisugo kang Joshua, ingon pa ni Moses, nga din ang ilang buhaton i-observe gayod, nga matod pa niya according to all the law which Moses my servant commanded di kanang gisugo sa Ginoo kang Moses, nga din dunay obserbahan nila nga ordinance kanang Passover. Mao ginay tinuod nga service mo na kamo nang ani mo diri kita nang alagad ta nagwat ta ining simbahan. Mo ning tungod sa Passover nga Ginoo gayod mudawat kanang mga gitawag og celebration. Mo nang ningon ko, the true service is the celebration, so celebrate the Passover. I-celebrar ko na to ang Passover. Mo nang sa verse 13, ingon pa diri sa Joshua chapter 1 verse 13, remember the word which Moses, the servant of the Lord, commanded you, saying, the Lord your God hath given you rest and hath given you this land. Mo nang gingon, hinumdumi nga ang Ginoo naghatag kaninyo ni ining lugar ani nga mupahulay gid mo. Mo nang naigitawag spiritually ingon pa ni David, resting place. Kanang aduna gay pahulay nga lugar kay gipromisa man sila og land. Mo na nga din si Moses nagtudlo ana, nagkumad ana. Mo na nga karon sa atong panahon sa New Testament, si Jesus Christ nag-mention lang gyapon ato atong gisulti ni Moses sa John chapter 5 verse 46 and 47. Morning gingon ni Jesus Christ, for had ye believed Moses, ye would have believed me, for he wrote about me, he wrote of me. Sa verse 47, but if ye believe not his writings, how shall ye believe my word? Muna giingon ni Jesus Christ, kung kamo mutuo kang Moses, dan mutuo sa kong nako. Kay si Moses nagsulat man may tungod nako. Kaya mga Israelites manggod, di mutuo kang Jesus Christ. Naka na si Moses, ang iyang tanang gisulat, may tungod na kang Jesus Christ. Nga kung si Moses wala kay explicar about anong Passover, karon si Jesus Christ ang mismo nagpresent sa iyang kaugalingon as a Passover nga isilibrar. Muna kung kita magsilibrar as ingon nga kita giluwas ni Jesus Christ, ang ordinance kani adto, kinahanglan ato tong tuhuan. Kay kung mutuo ta kang Jesus Christ, mutuo po ta kang Moses. Kay nga noon si Moses nagsulat, may tungod kang Jesus Christ. Muna inungdan kung matod pa niya, kung dili ta mutuo sa sulat ni Moses, yun sa man ninyo pagtuo sa kang Hesus Kristo. Mingon mo mutuo mo kang Hesus Kristo, unya waday mo mutuo sa sulat ni Moses. Kung sa may gisulat ni Moses, kung sa may gisugok sa kang Moses kani atong unang panahon, kung dili mo ka na ang pagsilibrar sa Passover, nga matod pa niya mga tao mangutana unsa man ang serbisyo ana unsa man ang Passover, nga matod pa niya sa diha sa panahon nga ang Ginoo nagpadala og tunglo destroyer. Kung magsilibrar mo Passover o kanang inyong gisilibrar, wala gitawag og Passover nga mao kana inyo ang pagpasalamat o pagpangalagad sa Ginoo kay wala mo sudli og destroyer, nilabay lang siya. Mao sad nakita karon wala si Jesus Christ niani paghalad sa kinabuhi aron bayran ang atong bayad sa atong mga sala. So may bayad sa atong mga sala, kamatayon.
patyon man unta ta, pero kay si Jesus Christ, yani siya diri ang paggalad sa kagalingon, aron paglukat na to. Siya ang nagpakamatay, aron dili ta magpakamatay. Aron mulabang ta, mupasta. Dili ta mulabay sa kamatayon. Kung mutuo ta sa Ginoo. Munay gingon niya sa John. Sa John chapter 5, verse 24. Ingon pa ni Jesus Christ. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word, and believeth on him that sent me, hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death into life. Tanawa. Ang mutoo, ang maminaw, ang mutoo, na siya gipadala, adunay everlasting life. Dili siya makundem. Dili siya appointed to death. Once to die, after that, the judgment. Di siya come into condemnation, but it passed from death into life. Kung dili mo labang lang siya, ngadto sa kamatayon, o kinabuhi. Kung labangon lang ang niyang kamatayon, kung mutuo, kung maminaw, o bitana nga ang mga tao, itong unang panahon, kung akong gibasa ang istorya to, although nakita po na po sa video, sa salida, nga sa panahon ni Moses, tanang tao nito, ang mga Israel nito, pag-ingon ni Moses, huwagi ang tunglo, pamatyo niya ang tanang unang natao, gina niya mga Israelite, wala kabaloang. Ang Ehipto, kabalo, kay mao din ang gipangayo ni Kwan, ni Paraon. Si Paraon mo pinangayo ana nga ningo manggod si Moses, dili nimo buhian, aduna ay ipadala sa Ginoo. Pinaagi sa imong gusto kung sa ipadala sa Ginoo. Wa ka na si Pero day nga para dito sa ilang ipadala sa Ginoo, kay iyang giingon nga kung tumluon man gyud sa Ginoo ang tao, mana ang unang mataw, mga firstborn. Motong dagang kayo namamatay sa Egypto nga Egyptian na mga sundalo nga firstborn, bisa pang bodyguard ni Paraon. Pagtanaw niya, namatay ang iyang bodyguard niya, kaya to yung general, ang iyang anak sundalo nga bodyguard. Gipangutana na itong general, anak din ang firstborn. Mutando ang general, mo ito nang namatay. Yung pagkato niya dito sa kwarto, ang iyang asawa, nahilak. Kaya nga naman, apil po ang anak ni Paraon. Kaya mo man yung gipangayo ang tanan unang na tao. Ang gusto din niya, ang Israel, tanan na tao. Niya kay gitagaan sila balaod, giingo man ni Moses, kay gisugo man si Moses, nga pag-ihaw mo og karnero. Yung kanang karnero, ang dugo niya ipahid, aron mulabay lang. Niya katong mga Egyptian, wala man sila balaod, kay kinimpulong sa Ginoo para man gyud sa mga tao sa Ginoo. Mosa nakita kana si Jesus Christ para sa mga nituo na. Kung wa pa nituo tong mga Israelite, sigurado gyud sila nga maapil. Wa bitaw na kundi pud mumutuo, sigurado tang nganang gingon nga dili ta makabaton anang gitawag og everlasting life. Nya muagi gyud ta ang kamatayon, kay ngano man ang tao appointed man wants to die, but after that the judgment. Mao gyud na ang giingon sa Ginoo nga may tungod sa tao. Mao bitaw na nga nituo ta sa Ginoo, kay nga naman ang Ginoo man gyud naghatag ini tanang mga balaod bisan pa kang Moses. Mao na nga si Jesus Christ mismo nag-ingon, kung mutuo ta kaniya kinahanglan mutuo ta sa sulat ni Moses. Kung sa magyud gisulat ni Moses, mao kana ang gitawag og the true service is Passover. Mabita na nga, usa ka butang nga din, ang gusto sa Ginoo nga din, ang tao gayon, adunay knowledge. Kanang, ang gusto sa Ginoo, mugrota dia in the knowledge, kay nga naman, aduna man go'y katapusan, naaga ni giingon dia sa Amos, nga aduna gayo'y kagutmanan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nga naman, kay ningon sa Apostol Pablo, sa diya moabot na ang hingpit, ang dili hingpit, mawala na. Ang buot pasabot nga ang Ginoo na magbuod nga din ang tanang mga tao ibutang gyud niya sa iyahang gahom.
mo na gingon ni Apostol Pablo nga isubdue niya tanan kingdom kanang maandir na sa iya ang tanan ba. Mo bitaw na nga din kita nagapaabot gayud nga moabot na. Mo na kanang Joshua o si Joshua sa chapter 24 kanang gipromise sa iya nga kanang lugar. Ingon pa niya sa chapter 24 verse 13 and 14. And I have given you a land for which ye did not labor, and cities which ye built not, and ye dwell in them, of the vineyard and oliveyard which ye planted not, do ye eat. Sa verse 14, now therefore fear the Lord, and serve Him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood and in Egypt, and serve ye the Lord. Mautang gingon ni Joshua sa ilaha nga, mabitan ng giatagan ta og yuta daw kuno nga aron dili na ta maghago. Diandam na niya kanang mga lugar o kanang syudad nga dili na ta magtukod, giinan sila ni Moses ani Joshua. Nga din naana ang vineyard, naana ang olive yard, nga naanay gitanong nga din mukaon na lang daw ang gipromise sa Ginoo na sila. Wala nag-ingon ang Ginoo dayon sa alagaran ninyo ang Ginoo. Serve Him in sincerity and in truth. Wala inungdan nga din makaingon ta karon nganong naabot mga panahon nga sila nagkatibulaag, nahitabo nga niabot sila dito sa panahon ni Hitler, aduna sila kagubot, nawa pa sila nakabaton og ganang imbis na naman sila sa land of promise. Because kung atong ano naon ang gisugo mangud sa Ginoo, mag-serve sila with sincerity and in truth. Na kay di man sila sincero. Sa tinuod la kung nabasahan diri sa diha nga niabot na sila dito sa land of promise. Kay siyempre katong mga vineyard, katong oliveyard nga ni-grow na sa ilaha, mo bitaw atong nahitabo ang mga balaod nga diin. Pasalamatan ninyo ang Ginoo sa tanan ninyong increase. Kaya ang Ginoo nag-increase ana, mo nang naay gitawag og mag-offer sila sacrifice of peace, thanksgiving, mo nang nga din ihatag nila. Mo bitaw na sa tuwa kalibutan karon sa mga nasod. Kabalo ba mo nga nung naay Thanksgiving Day sa matag tuig na isilibra sa simbahan? Because kanang Amerikano nga gikan sa England, na-discover man gud nilang Amerika, mo nang istorya ako po nang gipangita, gi-search po na ako nang anong ang Thanksgiving matag November na, di ba? Katapusan sa November kay atong panahon sa Amerikano sa diha nga langyaw sila dito sa Utah sa Amerika, nagtanong sila dito na nanubo man matay nungdan nga diin sila nagatag sila pasalamat sa Ginoo. Mo na ang Amerikano ang ilang kwarta naa dihay gibutang dito, in God we trust. Sila maoy nag-una anang Thanksgiving Day nga nahitabo sa matag November Pizza 30. Mo na ang mga kasimbahanan po adunay Thanksgiving Day, which is diri sa Bible wala nagtudlo nga ang iyang gitudlo dili kay years kundi every Sabbath day. Magpasalamat ta sa tanan mga kaayo sa Ginoo nga kanang gihatag ba, kanang nag-ilala nga kanang gihatag mo to katunglan of promise, kumpleto na to, naa naman gani milk and honey, naa na tanan dito, pero nahitabo nga din sila tungod kining tao lagi giprapisi manggod nga nang diskalibutan, greedy ang tao, mo nang gingon gikurap nila ang mga balaod sa Ginoo, mo nang nawala sila, mo nang wala sila ni agi sa dalan sa Ginoo, gikalimtan nila ang mga panaad sa Ginoo nga gisulti sa ilaha, mo nang nahisalaag sila, mo nang ningunana sa ilang kinabuhi, mo bitaw na nga kita kinahanglan gayon kita nga may bawa ng sila magud atong sampol. Muna ang promised land nga niingon si Joshua, gihatag na sa Ginoo sa inyo aron dili na mo maghago. Kay nga naman, bisan pa kanang mga butangan mura nga dili na magkinahanglan mga scientists mag-imbento pag mga butang aron muuswag,
Kundi ang Ginoo na lang nga magpauswag sa ilahang tanan. Pero kay matod pa diri sa kasulatan, gihimo nila sa ilahang kagalingon naman nga kanang wala na sila nakailag Ginoo ba, wala na sila nagsaligikan pa sa ilahan. O sa nakita karon labi na kita mga hintil wa tay Dios sa tungo ng panahon. Wa gyud tay Christ, wa tay paglaom. Mo nang yung wa tay God ingon pa ni Apostol Pablo, labaw pa nga din kita, wa gyud tay kailag Ginoo. Ni sila nakailag Ginoo pero wa na nila tuhoy ang Ginoo. Mo nang hinungdan si Jesus Christ ni ani diri. Nga kanang land nga din gihatag sa ilahang unta di na maghago. Mo na si Jesus Christ ni ani na lang diri. Niingon siya, come unto me all ye that labor. Naghago naman ang tao. Mabitaw na si Solomon nag-ingon, nagsulti siya, ang tanan daw na itong paghago sa kalibutan, iskawang lamang, under the sun. Kanang gilibor ni mo diri under the sun. Ikaw nagpadato, niya kanay mo pagkadato, muato ra sa uban kung ikaw mawala na. Wala kay ang tao manggod, kaon, inom, lipay, tapos patay, mo gingon ni Solomon. Mo nang ningon siya dito sa Ecclesiastes chapter 12, remember the Creator. Nagpainumdum yun si Solomon, hinumdumin ninyo ang magbubuhat ninyo. Sa diyan nga maayo pamuglawas, kay muabot ang panahon, muingon na yun, muwa may kalipay. Tinuod ka ng mga dato, sa diyan nga hapit na mamatay. Makaingon dyan na sila, wa sila kalipay. Kay nga naman, ang ilang gihaguan, lain na tao mo, may mulos mo na giingon ni Solomon. O bito na nga, importante nga din kita, adunay pulong giingon nga din. Kanang pagpangalaga na to sa Ginoo, aron wala na tayo paghago. Kanang libor na to. Tuhuan na to kanang atong paghago po sa pagpangalaga sa Ginoo, which is kanang pag-serve na to sa Ginoo, dili na makawang. Muna yung gingon. Bisan sa atubangan ni Joshua, ang mga tao nagpili gyud nga ang Ginoo alagaron. Muna hinungdan niingon si Joshua, dili gyud mo kalagad sa Ginoo. Muna hinungdan nga ang prophecy pag-ingon sa Ginoo ni Joshua, dili mo kalagad kay ang Ginoo balaan og siloso. Mo to hinungdan nga mga tao wala gyud kalagad sa Ginoo. Kay nagsulti naman daan ang Ginoo nga di sila kaalaga na po kay nga naman nahibaw gyud ang Ginoo nga ang mga tao lain mo'y alagaron. Mo bitaw nang niingon siya, pagpili mo kinsa inyong alagaron, bisa pag niingon sila, bisag moingon ka nga akong imong alagaron ang Ginoo, mo nang bantayan nato dis pulong sa Ginoo kay ang Ginoo gayud nagprophecy na daan sa mahitabo ning kalibutan. Mo nang maningkamot na lang gyud ta. Mo bitaw na ako mingon ninyo nga ipadayon gyud ang paghalad ya sa atubangan sa Ginoo. Mo na ang Exodus, balik ko na to sa chapter 3 verse 7 and 8. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt. Sa verse 8, and I am come down to deliver them out in the hand of the Egyptian and bring them up out the land of that land unto a good land and a large unto a land flowing with milk and honey. And I have said, I will bring you up out of the affliction of Egypt unto a land of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, Jebusites, into the land flowing with milk and honey. Kaning yuta nga iyahang gidalan o dalon atod pa sa Ginoo kay nga hibaw man sila sa ilang affliction, silang pagbati ba dito sa Egypt. Perting paita gyud mo na hinungdan gipagawas daw sila sa Egypt, dalon sila sa land with kanang gitawag og flowing with milk and honey. Nagaawas ang milk and honey. Mo na hinungdan nga di ang Ginoo daw ni come down. Matod pa na, and I am come down to deliver them out of the hand of the Egyptian, to bring them out of the land into a good land and large. Mao kana ang gingon sa Ginoo sa ila, pero mao nang hinungdan nga wa sila naminaw sa Ginoo. Bisag sila gipagawas kay naa sila affliction in Egypt. Nga matod pa niya bisan kanang lang nga iyang gisaad, naa diha ang mga Canaanites, Hittites, Amorites, mo nang gingon Perizzites and Hivites ug Jebusites. Unya nga napuno na og
kanang honey o flowing with milk and honey, mo na ang Ginoo mo bitaw to hinungdan ang history kanang Caleb o kanang si Joshua. Mo na ang maniniid ni Moses kanang lugar ang gipromise sa Ginoo kay daghan man day mga tao diha, mga dagko pang tao. Gipadala ni Moses ang 12 spies dito, 12 ka espiya, giispayan nila dito kung kinsa na ang mga nagpuyo ng land of promise na napuno man na sa honey and milk, naama na ang olive yard o vineyard nga matod pag gipromise sa Ginoo para ilang puyan, pero kay naamay nagpuyo kalaban nila. Motong ang sa 12 ka maninid ang napulo na hadlok. Ang gireport nila kang Moses, kanadang promise land nga gisaad sa Ginoo, bisag puno na sa milk and honey, niingon tong napulo ka buok, nga kung sao man nato na nga mga dagko man ang mga tao diha, para sa ilaham, mura man ang taglukton, grasshopper lang ta para sa ilaham, mo na ang napulo ka mga spies, nga niingon jud sila. Mo na hinungdan ang mga tao sa Israel na discourage, wala na nito. Mo na hinungdan si Joshua, nga matod pa nila Joshua o si Caleb, kay duha lang sila nag-iingon, dili. Para kung kita grasshopper sa ilaha, pero ang atong Ginoo labaw pa sa ilaha. Mo na hinungdan, hingon si Joshua o si Caleb, kaya nato na. Mo tong ang desisyon ni Moses nga, girahon yun. Hantod makaabot sila. Hantod nga abot na lang ang panahon namatay si Moses, na si Joshua nagpadayon og gira, hantod nakapuyo sila dito sa land of promise kay gihatag man sa Ginoo sa ilaha. Kaya ang Ginoo may giya sa tanan. Mo bitaw tong naipulong giingon nga 10,000 imong kalaban, pilihon nimo. Sa usa lang ka iya sa Ginoo nga tao, muchis ka og 10,000 na kanang o 1,000 na igingon dito nga makiglaban ka og mga kalaban nimo. Wanang gingon kaya sa Ginoo 10,000 mapatay nimo. Pareha ko kang Samson. Mo na nga naman kay ang Ginoo gayon makipait na to. O bitaw ni kini kung spiritual lang kanang ato ang trials sa kalibutan. Maka-overcome ta na pumuto ta niya kay ngano man dili niya atong fight ang Ginoo ni. Ang Ginoo maghatag nato og kung kanang gitawag og kaisog kanang turin Dios sa urang kinabuhi. Mo bitaw na nga tuig yun ninyo ang Dios kung unsa gani gisugo sa Ginoo ngadto kang Moses. Nga din atong obserbahan kanang service at pagpangalagad mo na atong buhaton. Mo na yang gingon dinhi. Kay ang affliction manggod sa mga tao sa Ginoo diya sa Ehipto nadungog sa Ginoo. Maninungdan nga iyang pagawason. Kaya nagmulo na gyud siya. Nga matod pa niya sa verse 18, and ye shall say unto him, the Lord God of Hebrews hath met with us 3 days journey into wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God. Maninungdan gipagaw sila, pagawason daw sila, kay ngano man ang Ginoo makigtagbo na nila. Makiguban na ba? Unya, kung sa ilang buhaton, mag-sacrifice sa Ginoo. Kabaw mo anang sacrifice. Kanang sacrifice, usa ka butang victim ba siya? Nagipatay lang para mo ihatag. Mo na i-sacrifice. Mo na kung ikaw isgutan na tong sacrifice, ningon si Apostol Pablo, present your body a living sacrifice. Hinanglan ikaw ang victim. Patyon ka aron ihalad kanang giingon nga a living sacrifice, bisan pakagbuhi ka pero aron acceptable kanang patay ka ba, patay ka nga halad. Kay patyon man gid ingon pa sa dictionary kanang sacrifice is victim, usa ka biktima nga gipatay kay ngano man ihalad lang. Mo na nga usa ka butang nga di ang but pasabot sa spiritual ingon si Apostol Pablo, present your body a living sacrifice. Nga ikaw magpresentar, nga buhi ka, pero ang sacrifice is patay ka. Nang patay ka ba diya sa kalibutan ba, sa sala, mo nang giingon, your body, holy, acceptable unto God. Nga ambot pasabot, patya tanan sala,
Pangayo pa sa daan kung muanhi ka dinhi aron mapresentar gyud na nimo nga living sacrifice nga patay ka sa sala kay si Kristo nagpakamatay unya nabanaw dapat kung ikaw nabutusmuhan patay na pud ka mo na matag Domingo kung muanhi ka dinhi magbalaan ka gyud wala nga unta wala na gitawag og mangayo pagagpasaylo diri kay nga naman patay na ka bilang nga niani ka, gipresent na nimo ang imong body, holy, acceptable unto God. A living sacrifice, kanang buhi ka ba, dili nang patay, gi-sacrifice na nimo. Munang spiritually, a living sacrifice unto God. Muna ang reason nato sa service, muna gingon ni Apostol Pablo.